Hello mga bay, kumusta? Mayong adlong Biyernes ka natin tanan. Oras diri sa kauntuhon, alas 12:40. Gahapon pa na akong labunan, wa pagid ni mahuman. Kay ngano, gara sila gahapon ni andar na po lang ilang bitok silang utok. Ay masaba. Piting gana nila gahapon. Gusto na ko mapahulay gahapon, makuman og luto kay lagi tiwaso na ko niya akong labunan. Nya karon kay ana, bahulay na ko dito ko sa budiga. Mapay pagigdaan ako mga 2 minutos. Nanawag man na ay tamsa. Nahuman ko og luto alas 2 sa hapon. Karon kay nangaon na kay kuan naman alas 5:40 naman nangaon sa hapon. Di pila na ka oras ang pagkaon sa heater. Alas 2, 3, 4, 5. Apit na mag-upat ka oras. Nya karon ako anang giserve no ang pagkaon. Ingon na himungan, ang himungaan ra may ni kaon. Ingon na himungaan. Dali sa kong tubangan. Anak ko sa kong tubangan. Inosente, anak ko sa tubangan. Kung ano man mama. Unsa nga. Unsa man ni pagkaon? Piti naman ning kuan na gahian, dry na maayo. Ko nga kaysa di mag-dry ni pila ka oras diha sa heater. Unsa nang orasa ko nang magluto alas 2? Ningon din siya, lakaw na. Ako yung giinan, kasi madra. Nang gahi na kong hinulat ito kusina, wa pa nangaon. Pero wa po di kaon ang sunoy, kay galain po diyang lawas gahapon, galain niyang pamiya, dili na po siya katulon. Kay naamod na siya diri sakit, daaman diri ang iyahang cancer. Karon kay di na po siya katulon. Din wala jud ni kaon, anang gabi na ni kaon sa itong orasa. Di, ang mga, ang sa itong orasa, siya ni kaon, alas 5:40, na human o alas 6:30. Pagkahuman alas 6:30, pagkahuman nanghugas dali anak. Human mi alas 7. Alas 7 ang itungit pag gamay timok kay man mo kaon sa tura sa sayo man ko nakakaon gahapon. Di pagkahuman anak, pagkahuman alas 7:15 ipiyong ko ni piyong. Sus pagka alas 7:18 3 minutos lamang no. Nanawag na kay mukaon na pud ang sunoy. So na ba ano po ko yaw na po ko sa mga dingding mga unsa ni. Ano kinabuhi diri na yaw na po ko basta lang kinabuhi mo to di lang pagkaon na po nako ang sunod sa tuyan ipaluto prito sa tuyan mga paluto gahapon puro lang puto sayo no 4 ka klase then mo to paghuman ako siya pagkaon dulat na ko nga mahuman siya kay kung gihipos ang mahuman ugasan ako dali ana mga kuan kanang 10 minutos para alas 8 na human ako na di nisaka na po ko sa taas nisaka na po ko sa kwarto dito na po ko sa kwarto kay human ako sa budiga kung di nadagay ni sila manugo kay musaka na ko sa akong kwarto dito na jud ko sa akong kuna kay permi na lang ko aning budiga sige tago di mo to nisaka na ko sa akong kwarto isos kay mapay pagkuan ako ana mga 4 ka minuto 5 ka minuto ba nanawag naman pud ang sunoy kay kanang mangayo og kanang usani mangayo og kanang soft drinks kay hala ang soft drinks pila lang kalakam na ana dayon makita na nila wala sila kauna-una ang hapon walay saktong bahulay di mo to wala kina ko ni matiwal mo ko ani matubang ni akong labunon di mo to nagyaw-yaw ko ni naog ko na yaw-yaw na ko sa danan ding ni Yaw-yaw na po ko sa danan sa dingding. Ingon na po ko. Pastilan mo din ha. Naara pila lang katita. Naana na ako ang din ha. Naana na ang subdin. Ipagod mo makatita. Yaw-yaw na po. Matag na po subdin. Wala ito kinitingog dyan. Lumagtog. Kita ko na akong yun. Bakit sila hangawa na. Natawa na. Ipangbitok na po ang mga ito. Di na sa... Sus, dali man nagtawag. Gusto niya nagtawag sa kungalan. Naana, lupad dahil naana rin silang atubangan. Yung saman ko, superwoman, saman ko, naigahon, kaya hindi tawag. Kalayo sa mong kwarto sa sala. Gusto niya nagtawag na anak kadahin sa tubangan. Anak ko, yaw ko sa danan. Ko nga, time sa, mag-ilis pa kong sinina. Anak ko sa iya, piting lang pangatawa mag-asawa. Kaya, isa nga, mag-ilis man ka. Ko nga, ang siya, di ko mo pa-ilison. Manaog ko din ha, nga nakapurol, naka-spaghetti. Malibat niya mo to peti nilang katawa kay piti na masuko ang ano dugay ko kanaog kung ako man gumabuo ni akong uniform kay di mo sa nga ni kung gumabuo ni akong uniform kay mutugdon ko anang kuna akong uniform baho kayong kining kuan mga unsa ni mga panimpla ninyo din ha ana tipo nga baho kay kuan kinyo kung labunon wa na ni kuan kulo ni Iba po ni Mang Luban, hurot naman ulo ani. Tugnaw kayo. So, may buling ka. Tingnan kayo tubig.
Tinaw pa kayong tubig ko. Oh, hindi pa maligo. Tinaw pa kayong tubig ko. Usara ka was-was. Tinaw pa kayo. Ay, buling sinina na ko. Kadaan daw, ilis. Moto, kaman, anak, piti na patawa kayo. Ilis ako sinina, times ha? Anak ko, yung katawa sila kayo. Bro, wadi ka nagkatawa. Wadi ka seryoso yung kay ka. Karang tagaan na ako sa rep. Sa pila lang kalikang na di ang rep. Nama may rep diri sa taas. Napi rep sa silong. Pito ka buka kong rep din eh. Pito ka buok rep. Tulo ka buok freezer. Upat ka buok freezer. Tulo ka buok rep. Moto, Kaman na ang moto. Isaka na sab ko. Kung mantagi na ni manawag ko. Makapulay lang. Bisag usa na lang ka oras. Di nag-alam-alam kunuhay ko alas 9. Alam-alam ko kunuhay alas 9. Kay aron alas 9. Pungutanon ako sila sa ilang kanon panihapon. Makapahulay pag bisag wala lang. Bisag 30 minutos. Di moto. Nihigda na ko sa katri. Jesus, mga 10 minutos na nawag naman po ang mga pitig nilang gara gapon yung pambitok kay sila. Sus, nawag man ang mga apay pag kumana ko naog ato ha mga hatag usog drinks nila mo to isaka na po ka okay pagkatitaw na nawag na po ng mga ningon na po ng mga mewa pastilan putlan ang ugat na inyong mga liog ana ko ba tungod sa kapungot wala ko nito baka na wala ko nito baka tago o habol gadot-dot man ang tago ato gadot-dot pagkuman wala ko nito bag tago ko sa habol akong igagawa na piti nang hago ka akong igagawa pakialam nga bisag kapila na katawag ambot kadungog baka siya basta kapila ko ninaog gahapon gabi pila ko ninaog akong igagawa piti hago ka pagkuman anak nawag na po ng mga mo to nawag ni tako na po ko sa ilawang sa habol bahala ko diyan ayaw na po ko to ilawang sa habol yaw na po ko dito sa ilawang sa habol ang kuning gara gid mo maayo no gara na susobrahan yung kaayo mo no kambalugin mo no kapila na ko ninaog no kapila na ko sas pila na ka steps ang akong nahimo ang hagdan na karong gabi ona no kabalugin mo no wala pa ko kalarong pahuway no bahala mo ding manggahi inyong liog tinawag sa kungan kapila naman ko ninaog saro unsa inyong mga gusto di niyo usahon og ingon nga naaraman ta sayon ra man kay inyong mga sugo niya naman halo sa inyong atubangan ang bisa clinic sarta sa inyong atubangan manawag ko muna mo to am sa Mindanao ang clinic sa Aras Luzon pag shower mo ay mura mamugoy mga tiil gamot anak nagyaw-yaw na buko ilong sa habol pasilan kinabuhis ka turo des Middle East ay asilan yun di ba bangbang may muot nga makahilak ta diri sa mga kahimtang dito yun basta may muot nga makahilak di man ta pwede gid magyawi ang magtuwag-tubag kanunay sa ilang tubangan pirme gyud pailob mo kini balo na to dinhi kanang pailob nga taas pa sa imuha mo ginay balon dinhi yun labi naman na bahaw ta ning balay taas nga pailog jud dayon magkatawa na lang nimo kagalingon katawa na lang nimo sila nga iminto nga unta na pungot ka mahimot na lang kasi mo kagalingon lagi kay sige na lang kag istorya sa imo kagalingon sama karon sige lang kog istorya Moto, kani ako nabunon. Wa kini matiwas. Sago-sago lang color puti, pula, brown, green, violet, blue. Sago-sago lang sila kay di naman ni mulubat kay wa na nahurot ng color ani pangkuan, panagan, nahurot ng color ani pang-anod. Moto. Then moto na. Hala, di nanawag ang mungaan, dadto na ta sa mungaan. Di wa magid kunin na yung tubag ato, magid kunin naog. Ako nadunggan siya na lay ni naog. Siguro unsa to yang kuhaon sa silong, ambot unsa to yang kuhaon sa silong. Basta wa na ko nangutana unsa iya kikuha sa silong basta kay aron nangutana ko di mabaw ang gamata ko. Di mo to. Piyong 10 minutos lagay ko nakapiyong 10 minutos. Jesus, Ginoo ko kay ang kuan naman po'y nanawag unsa ni ang usingan ani kining tali. Ang tali naman po'y nanawag kay ang babae dumaga man no, nya ang laki tali. Di panghimo naman ako ni sila diri mga manok. Mungaan, sunoy, ang tali, ang kuan, ang tali, ang dumaga, dahil ang piso, ang kinamangurang piso ang tawag. Manghimo ng mga pamilya sa manok na sila din niya. Sige magputak-putak. Putak-putak. Sus, may
kita nga putla ng mga ugat nyo sa liog. Simba ko putahan ay makasa na lang itantaan ni nila kay wagin sila yun ang nangipagkape lang makatapang ikin taon tagagpahuwa imbisan 30 minutos lamang makatabi lamang ani kadyot mana mo to. Sus nawag naman po na ang talibay ang tali kay doon na siya bisita so di 10 minutos galabad kayo kung ulong maragyog mabuak naog ko na naguba ikugnaw nga bungkag kong buhok dyan bungkag kanang makita nga bago pa kung kuan ba nakatugo ba na gamay bungkag kong buhok ko nga ang saman inyong gusto luya kay ting luya ko noy luya. Jesus kay magpaluto mga burger gihimo naman kung kuan gihimo naman ko diri nila salingan ani McDonald's. Ganahan kay sila sa akong kuan sa akong hamburger. Ganahan kay sila. Nangluto ko din nagpaluto po ng french fries ana ang umid tanan french fries ug hamburger upat ka buok kay na siya bisita ang kuan ang naibisita ang tali ba naibisita ang tali na siya best friend mo to pagsud na di man ako madala tanan ang tray duha ka tray man ang tawag ni agaw kadali ron tabangay ko bitbit paingon sa kuan sa duwan niya kasi duwan niya mga laki tamay ko bitbit ani kay di ko kaablis putahan maglisod ko kay daghan ni mo to sus pag abot namo dito sus ang bisita na yung tagbalay kamay ngura